Diyos mo matutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Iniintigong imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mausap kami. Lunes karon sa ika-4 nga semana sa Kwaresma. Atong padayon nga giampo dinhi ang kalinaw sa tibuok kalibutan, panalipod ug healing batok niining COVID-19 ug atong i-espesyal ug ampo ang mga frontliners karon sa pag-atiman niini, labi na ang mga doctors o mga nurses na unta dili sila mataptan sa ilang pag-atiman niining mga sakiton, di sila mataptan sa COVID-19. Ug aron maandam ta sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og bag-ong kinabuhi sa kalibutan pinaagi sa imong mga sakramento. Itugot nga ang imong simbahan magtubo unta niining imong kinabuhi ug magpadayon pagdawat sa mga panabang dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo, dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kay magbuhat na akong bag-ong langit o bag-ong yuta, dili na hinumduman ang ngagi. Busa, paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod, tungod sa akong gibuhat. Kay himuon ko malipayon ang katawhan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, o magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madungog diha niini ang dangoy-ngoy o mga bako ug ang tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masusupa ug ang tigulang matigulang gayud pag-ayo una pa siya mamatay. Kay ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos isipon nga batanon ug kung tawo dili moabot sa panuigon nga usa ka gatos isipon siya nga gisulutan sa Ginoo. Maghimo sila mga balay ug sila'y magpuyo niini. Magtanom sila mga paras ug sila usab ang pahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Dahil
Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Ibayaw ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong gigapos pag-ayo. Ug wala kang tugot, nga ang akong mga kaaway maglipay bahin kanako. O Ginoo, ikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagdagulong sa kahiladman. Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Dayga ang Ginoo, kamo matinumanon kaniya, o pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Kaya iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabii, musulot ang paghila, apan sa kadlam ang pagsadya. Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Pamati o Ginoo, o kaloy ako. O Ginoo, pagpakahimo akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan pasalamatan ko ikaw. Daygon ko ikaw, O Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Pulong mo, O Ginoo, maglikod unta sa among pagtuo, ug alwaka kami sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo maana kaninyo, Manausap kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yawan ka, O Ginoo. Tapos sa duha ka adlaw, miadto si Jesus sa Galilea, kay siya miingon man, ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, gidawat siya sa mga taong Galileanhon, kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Cana sa Galilea, diin ang tubig iyang gihimong bino. Ug didto may usa ka opisyal sa kagamhanan, kansang anak nga lalaki na sakit didto sa Capernaum. Sa pagkadungog niya nga si Jesus nahiabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kang Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-adto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Si Jesus miingon kaniya, wala gayud kaninyo'y motuo kanako, gawas kon makakita kamo mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili mamatay ang akong anak. Si Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak na ayo na. Mituo ang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon ug gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya, iyang gipangutana sila unsang orasa naayo ang iyang anak, ug sila mitubag, gahapon sa alauna gihuwasan siya sa hilanan. Unya, nahinumdum ang amahan nga mao kadtong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ang ikaduhang milagro nga ginihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa pagpamalandong nako sa atong Ebanghelyo karon, nakaingon ko, panahon ni Jesus doon na sa day COVID-19, kaya gihilantan man. Gihilantan, giubo sa tingali to, niya hapit na mamatay. Nangita ang tao ng amahan o vaccine against sa ingon talan COVID zero pating ito kay o kamantoy 19. Niya paghuman ang iyang yun-una nga maoy makapaayo sa iyang anak, mao nga dad-on niya si Jesus ngadto sa ila. Motong niluhod siya, nagpakiluoy gyud siya maayo. Ginoo,
kuyog nako. Kuyog nako. Kay haron maabutan pa nimo nga buhi pa kong anak. Pero tanawa unsay tubag ni Hesus, siya kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Pero sa may tubag ni Hesus, ingon siya, lakaw na ang imong anak, naayo na. Lakaw na ang imong anak, naayo na. Lahi ang gisulti ni Hesus. Lahi ang gibuhat ni Hesus kaysa gusto sa amahan nga dunay panginahanglan. Karon ining panahon sa COVID-19, ang atong pagpakigasda ani kinahanglan unta nga sa paagi ni Hesus, sa paagi sa Ginoo. Nya ang paagi sa Ginoo kanunay ginanglahi sa paagi sa tao. Pero pareha ra resulta. Ang una-una sa amahan healing. Pag tuman niya sa sugo ni Hesus, sa pulong ni Hesus, ana gyud ko'y healing. Pareha ra tumong. Kung atong tanaw ng history of the people of God, ang ilang journey ngadto sa gisaad nga yuta sa Promised Land, pulos gyud battle between human and divine ways. Ang people of Israel, nagrepresent sila sa human way. Si Moses, nagrepresent sa divine way. Mag-conflict din sila. Muna nga, inigresulta, ang kang Moses, yung mudaog. Ang pinaka-remarkable dito, katong niingon ang mga Israelita, gidami ni mo din aron anhimi mga matay ning lugara dito sa kilid sa Red Sea. Naana ang mga kaaway nila, ang mga soldiers ni pasundalo ni Paraon, niya dirispikas dagat. Ug muambak sila sa dagat, patay sila gurot. Ug making-away po sila, samot na silang patay hurot. Moses unsay buhaton ani? Si Moses in town ning adtos Ginoo. Wa siya motubag sa mga tao, ngadto siya sa Ginoo. Siya, Lord, unsaon man ninako? Pagkasimpula ang solusyon sa Ginoo, way espadang giibot, way binugnuay, way linayugay. Ingon ang Ginoo, papunduha ang mga tao ha, niyakuhaan ng imong sungkod, iatubang ng atos dagat. Ingos Moses, saan ning solusyon na? Sundalan. Pag ana ginias dagat, uy, nakita ni Moses na buhak ang dagat. Pag humagkabuhak sa dagat, nahimong karsada. Siya, sige, pasubayan mga tao. Subay na sila. Relax kayo. Pag abos, pikas daplit. Ingon des Moses, nanunod ng inyong mga kaaway ay. Aningon ng Ginoo, ala sige, ibalik na po isa imong sungkod patungod nga to sa dagat. Pag isa niya, ning balik ang tubig, gipatay ang tanan nilang kaaway. So na-rescue, naluwas, gikas kaaway, buhi, patay pang kaaway. Kani usalan is mga examples. Diri sa atong ebanghelyo, gisgutan nga nibalik siya dito sa Kana. Ang una niyang milagro gihimo niya sa Kana. Unsa man sige gibuhat dito? Wa nay bino. Wa nay bino. Tanawa ha, kinsay nakakita sa solusyon? Wa nay bino, kinsay nakakita sa solusyon? Ang mahal nga birhen. Mo nakita sa solusyon. Nya unsa may solusyon sa mahal nga birhen? Ang iyang anak. Mo to ang iya dayong giduol, ang iyang anak dili ang iyang cellphone. Ang iyang anak, iyang giduol. O diya, pagduol niya siyang anak, ang sabi ng gingon. Ingon siya, doon, wag na sila bino. So, kibaw, siya iyang anak, kahimo. Aksyon pa man itong balibad si Jesus, pero si Maria, may good kayo. Ingon dayon siya, sunda ang tanan niyang isulti. So, ang gitudlo niya po ni Maria, nga mo siya atong gitawag og perennial teaching, sunda ang tanang isulti sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Ug sa dihang nisulti si Maria niini, mipagawas dayon pulong si Jesus. Kay siya man ang pulong nga nagpakatao. Nya gikondisyon naman ni Maria ang mga tao nga sunda ang tanan niyang isulti. Niingon dayon si Jesus, pag kaos mog tubig ibutang aning
bakante nga unom katadyaw, punanis tubig, nya human tilawi. Kanara. Wa gito maghakot ang mga tao, sige tingitong ingon ang mga tao, murag tagbuang ani na maghakot tagbalik ang tubig. Sige hakot, pag humana pagkapuno na unom katadyaw nga tag 30 ka galon ang sod kada tadyaw. Mo 30 ting ito. Gipatilawan. Oy, pagtilaw, lami ang bino. Mao gyapon resulta. Natuman nga nasulbad ang pagkaway bino, pero sa paagi nga dili gyud ato masabtan. Subay ra gyud sa pulong sa Ginoo. Nakaron diri sa unang pagbasa niya isa ni pasalig ang Ginoo diri. Ako mong tagaan og bag-ong yuta og bag-ong langit. Nya ang iya pag yung saad, ang mga tao kuno dito labing kinakabataan nga mamatay 100 years old. 100 years old. Nya mamatay gani kurutan nga ubos aning idara, pasabot ana gisilutan tas Ginoo. Ato pa karon kay daghamang nangamatay nga ubos aning idara. Dili ni ang bag-ong yuta o bag-ong langit kaning kalibutan. Dili ni mao ang gisaad sa Ginoo nga bag-ong langit o bag-ong yuta kay mga matay man ta dinhi labi na sa COVID-19 mga matay man ta pay 100. Daghan kay mga doctors nga matay pay 100. Pero dito sa Italia hinon ang kinatigwangang pari namatay 104. Matod pa sa record. Abot na. Matod pas record, 104. Akato, nakaabot na tingin ito sa bagong, pero panagsara mo ka na, kasagaran na ito din, kuhaan yun, ubos yun 100. Kamo dia, lisod mong abot o sintay, muna, nakaron, dili ni mao ang bagong yuta o bagong langit nga gisaad sa Ginoo. So ang gusto sa Ginoo, maningkamo ta pag abot anang bagong langit o bagong yuta. Mao na itong ibutang sa atong kasing-kasing o gunahuna. Karon kung mao na itong kasing-kasing o gunahuna, ang atong ambisyon kana ng bagong langit o bagong yuta, samtang ni ata aning lugar nga dili bagong langit o bagong yuta, karaan man ang atong buhaton magsigitag sunod sa pulong sa Ginoo. Kay ang iyang pulong mao'y guide padong aning bagong langit o bagong yuta. Niyang gisaad. Si Kristo pag-anhi niya dinhi, 33 ra iyang edad. Patay na siya. Niya nahinugon ba ang mahal nga birhen? Wa. Kaya nga naman, di man ni mao ang tinuod nga langit o yuta. Amo na nga ang dinhis kalibutan kaning atong healing dinhi, kung dili gani mudahan nato padung adto sa bagong langit o bagong yuta, way kapuslanan ning atong healing. Kining atong paningkamot nga mabuhi ta dinhi against sa COVID-19, pero dili mudala nato ngadto sa bagong langit o bagong yuta, wa ni kapuslanan. Sa ato pa di ay, kung magsunod ta sa pulong sa Ginoo, bunga sa atong timos nga pagtuo, ang healing maghatag og saving. Ang healing ba maghatag og salvation. So magpartner di na basta Ginoo atong gisunod, kaayuhan sa lawas o sa kalag. Yang unsa may kinmailhan nga sa atong pagkumbat sa COVID-19, kuyog nato ang Ginoo. Sayo na kayo pag-determine. Tagaan ta mo mga tulo ka determinant factors diri sa atong ebanghelyo. Una, ang una gyud nga muduol tas Ginoo. Ana, muduol tas Ginoo. Muna yung unang gibuhat diri sa amahan. Ni duol sa Ginoo. Tanan, miduol or misangpit sa Ginoo. So kita karon kadaghanan na to, miduol o misangpit sa Ginoo. Check. Ikaduha, kinahanglan ang atong approach lahi sa human way. Siguroon gid nato nga dili human way ang atong pag-atubang sa COVID-19. Dili gyud human way. Human way gani kana namiligro ta ana. Kay diri di man gyud human way. Way man ni Jesus. Basta dili human way. Nya unsa na to pagkahibaw nga dili ni siya human way. Una, ato gyud makita nga grounded
sa pulong sa Ginoo ug makapatubo sa pagtuo dili sa kahadlok. So ang human way grounded sa atong human reason, unya makapadaghan, makapatubo sa atong kahadlok. Ang Ginoo nga way grounded on faith, unya makapatubo sa pagtuo, makawagtang sa kahadlok. Muna ang amahan diri, relax kay niuli. Kay dito naman siya, relax siyang niuli. Wa siya magdagan nga naratol nga niuli. Ang iyang gibuhat, relax nga niuli. Gani, nasugatan na lang siya diasdaan kay relax man. Ana, niya kita ron, relax ka ta, nga mga tubang aning COVID. Relax ba ta aning atong quarantine? Relax ba ta aning atong wa natay mga trabaho? Wa natay kolekta? Relax ta. Niya, relax ta ani nga atong mahal sa kinabuhi, na miligro na. Labi na gintong doon na intaway mga kaliwat nga naa sa frontliner. Relax ta. Kung relax ganita, niya nitubo atong pagtuo, niya mas atong na-feel nga gusto na kitang musod sa new heaven and new earth, kana ang atong pamaagi iyas Ginoo. So una, duol sa Ginoo. Ikaduha, not in human way. Yang sa pag-determine, relax ta, wa nay kahadlok. Ikatulo, nga determinant factor, ang resulta, ang sa resulta sa maong buhat, ang atong ma-proclaim sa atong kasing-kasing, mao ang atong tubag sa Salmo. Unsa may atong tubag sa Salmo? Daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako nagiluwas. Dili ta maka-claim nga kita maoy nagluwas, na kita maoy nag-ayo. Wa tay single claim. Kung dili, igo ra kita muluhod or muisa sa atong kamot, daygon ko ikaw Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Pero mag-isa-isa kita sa atong kamot, yes, yes, nabuntog nato ang atong kaaway, yes. Ana, mamiligro ta na. Kay dili na siya human way. So ang resulta aning tanan, manigative man o positive in the eyes of the world, ang resulta ra gyud moingon ra kita, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo man ako magiluwas. Na ang resulta aning tanan atong pagpakig-atubang aning COVID-19, mo resulta gini sa atong paghiusa sa pagdaig sa Ginoo, dili sa pagdaig sa atong mga human capacities o human powers. Nautunta nga ato ni siyang hinungduman, sa to'y una, duol sa Ginoo. Ikaduha, sunda ang lahik nga pamaagi nga makaparelax gyud nimo. Ikatulo, ang resulta ana magdaig ra kita sa Ginoo. Kung ako ugma, mamatay ko, daygo nato ang Ginoo. Kung ako sawayon aning akong gibuhat karon, daygo nato ang Ginoo. Kung ako i-post ko diha sa internet o pistahan ko anang mga kuan diha sa internet, daygo nato ang Ginoo. Sige, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Sa dakong pagsalig ato karong pangayoon sa Dios, nga iya unta kitang tabangan sa tanan natong mga panginahanglan diha sa atong pag-ingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o kaparian, nga sa kanunay giyahan unta sila sa gahom sa Espiritu Santo, aron mulahutay sila sa ilang pag-alagad sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga ila untang pugtan ang hiyas sa pagkamaalagaron ngadto sa tanang katawhan, pinasubay sa hustisya, kalinaw o gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nag-anto sa sakit, nga lig-unon unta sila sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamunot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina, na ila na untang madawat ang ganti nga gitagana sa Dios alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Ginoo masaligon ug malaumon kami sa imo nga imong dunggon kining amo mga pangaliya. Nagituboy namo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Itugot Ginoo nga magmabungahon unta ang among gihalad kanimo, tapos kami kahinloi sa kahugawang kalibutanon, mabag-o unta kami sa mga makapatubo sa kinabuhing langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, o nagasaulog sa himaya sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya doyog sa ilang wayhuno nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nalawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mobalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na tong nabiktima karon sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila
Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsampit sa tulangitong amahan pinaagi sa mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na sa langit, pagdayego ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, magtuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Inunual wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, hanggang kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta karon ang atong panagdinisod. Kordero sa Dios, na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mga lawat kanimo, At panunod mo lamang ang mga ayo ako. Magampo kita
O Ginoo, magdasig unta sa among kinabuhi ang imo mga sakramento diha sa pagbag-o kanamo sa kasantos ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Epirata, alang sa COVID-19. O Diyos, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among pagkinahanglan, nga unta mapanaligdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining mga virus ug sa pagpakgan sa pagkuyanak niini. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga nanguna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton kinubanan sa kaantigo o ginayugan sa buhangin. Tabang usab ang mga kawani sa lokal o kasudlong pangagawhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa mga sakit nga mahibalik untang dayon ang kapiskay sa ilang paglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahagturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manindog paligid. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya molihok ra ning maong gahom kung ang ato sang pagtuo mao gi atong basihan dili ang atong mga kahadlok o rason. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, Reina sa Pilipinas, panaligdig kami sa mga katalagman. Agap ka kami adto sa manluluwas, si Kristo nga